Og karon guys, mang trip taron og mga bata no. Kay buntag magod. Nay magduwa direct email guys, diri dapita oh. Na. Ya dapat guys nay magduwa direct email. So karon nagpayat nilag ticket. Atong timingon nga. Lamang mag-class na sa email, magpinatjanay na. So karon o magpinatjanay na. Kita mo na wifi. Atong tanggalon ang connection sa wifi basta mag-class na. So tanaw atong di ba mahilak na. Ano na palit, matay lagi na sa email. Kung karon guys kinanay bata nakapalit no. So nag-attack na sa email. So atong watuwatan karon taon. Magsige nang ganan sa attack. Diya mag-class na. Diya ta magsugod. Magsugod tawag. Atong laro to nag wifi. So, tanaw na to. Tawag sa reaction sa bata. Og shout out dahil sa Juan. Masugid na tong followers sa Facebook no. So taga ato ra po niya tong shout out nga nas Bicol ron si Juan. Giselita Itson. So daghang salamat sa Juan. Padayon nga pagtan-aw sa mo mga binuang nga video ba. So suporta. So salamat kayo. So shout out kay Giselita Itson.